Insidente. Nagahiga ko gani. Kaya lain akong pamatyag. Ti ang bata ko diri sila nagainom. Tapos Sino nga bata? ang si Janjan, si Carding na siya. Kag si Joven. Di sila nagainom? Diri. Ang akong bana. Tapos pagkadugay nagawas sila. Kaya daw may nabatian ang magulang bala. Ti daw wala man lang to. Ti karon Nagwa silang tatlo. Ito ko ng subang lang. Dua lang. Ang isa lang to ya. Ang Joven junior ko. Ang nagwa. Tapos wala na ko kadayon ka. Ano ma'am kayo nagahiga gani ko. Wala ko kabantay sa ila. Bali pila ka mo di sa balay nyo sa ngamon ng ationg. Apat. Daw wala man lang to kay daw wala gani ko kakuan kay hindi ko ka tindog gani ko matindog man ko daw maano ko kay sing ko may sakit ko daan. Yung sakit Di dire lang ko ya. Tapos nabatian ko na lang, sininggit na sila to. Tingin ko sino to, nagkanto ko ba ginahawidan ko na Di pagwa mo, kahit di tanawon mo, sinong nabilin diri nga tao? Why na? wala na. Tapos, Masama to na, kita ko ba na ko naghahapa. Naghahapa man ang akong ikadua na, ang si Janjan ko, junior ko, ang ikatatlo, ang subang ko. Kaya na ang dugo na gabi agas dire kaya siguro na bali wala mo na sila naabdan nga tatlo. Wala mo na sila naabdan nga tatlo nga boy. Wala na, patayan na sila. But silingon dugay na to sila or dasig lang ang natabo? Wala ko kabalay banbagan ma'am kaya wala ko naga-tindog gani kay damat tumba ko. Ano wala sila nagsugod inom din nga tatlo ma'am ha? Gamay man lang to ilang giinom nang pang ano lang sa ano, gamay lang wala na sila nagainom damo Sila man lang no. Bana ko wala man nagainom may sakit man na siya. Ano sakit yan? Tuberculosis. Ikaw yan? Ako nang nervyos halinan. Sang away ito nila. Ang balat to na bati ko to shabu na wala nila gihatag nakabayad ang bata ko. Sino nga bata? Either si Joven wala. Si Joven bali nagbakal. Joven o si Janjan ang agot ko kasi Joven wala na diri mo dito na sila sa ano. Si Carding bali nagbakal siya shabu. Kaya nagabaligya sila daan mo tapos Sino ang gabaligya gid? ang bata nila na babae na wala na iba-iba sari-sari ang yang Nungalan? si Tami. Oo. Sari-sari na yang Partner? Partner. Damo na siya partner na tapos Bali siya to ang gina-partner niya karon inang amo nang nagakuan siya bo. Nagaduso. Man sila mga amigo siling ko hindi ka na magbakal kaya sing ko nang masakit balak ko diyan gusto mo mapatay ko. Nya wala siyempre hindi na siya mag-ako. Pero sa adto na sila dugay daw ko no. Nya hindi na lang ko makapatay pa na sa akon inya kuan ko lang kwarta ko siguro na nila ang kwarta na nagasto na nila. Ano man balaan mong bata mo nagaduso nagagamit o nagaduso? Nagagamit lang na siya. Balaan mo nga gagamit siya? Isa wala man kung mambalaan ko ginakigan ko na siya ginabuyayaw ko gani kamugin makapatay sa akon malumo hindi na pwede sa inyo maano gid ka mo kay tanan dira may nagbakal man balumo diri sa bulayis na dira wala lang na ang iba nakabaluman dakpan damo na inadakpan di. May iba ang pagidiri nga katapos ang pamilya mo gagamit illegal droga sa ilabi nga lang nagaakig gani ba ang bana ko sila niya di man na nimo mauntatan di bahala ka madakpan ka yayay mo lang na niya. Pero hindi man siling sige nagkataon lang may dala tong tagad ang dira tagalan nito ana mo di kuya amot daw mga buwang ko gani kung gabi gani sa bana ko una pa ko mapatay pirmi lang ko nagaan. Pila na ba nan? Pila na ba edad sa banan? 67 gani.